So karon ato ay ipalaya kung giunsa pagtukod ang simbahan nga Katoliko. Una, mismo ang Ginoo o isulti sa iyahang ang isulti ang magtukod ang simbahan Katoliko. Isulti siya pinaagi sa iyahang mga patriarka. Ikaduha, isulti ko siya pinaagi sa mga propeta. Niya, ikatulo, nisulti na siya pinaagi gamit ang iyahang buktong anak mo si Kristo ipuyo margarato naghimong tao, nagpakatao. Ato na mabasa dahil sa Ezekiel 12, versikulo 25 na mismo ang Ginoo mo isulti na ito sa iyahang mga propeta. Hebreo 1, versikulo 1 sa 2, nagpasabot ka na ang Diyos ang isulti sa iyahang mga patriarka o mga propeta. Muna na tulog ang pagtukod sa simbahan. Una, mo ang Israelites, mga Israelita ba? Usa ka to ka religion ang mga Israelita. Ikaduha, Mosaic religion. Basa rin sa Dos Macabeo, 1. Siguro, o pasabot, at mula na religion kaya na ito. O pasabot sa tibo kalimutan sa pagtukod ay sa Ginoo. At doon na ay duha ka religion. Niya, nag-ingon siya na ang duha iyahang pagalumpagon. Kaya ang itulo o iyang ipadayon. Sa Kaniyas, 13:8. O sa tibuok nasod, duha sa tulo kabahin ang mamatay. O pasabot, katong duha na relihiyon, Israelites kung Mosaic pagalumpagon. Kaya di adunay ay relihiyon na iyang ipadayon. Diyos ang papadayon. Itagna ni Daniel diha sa Daniel 2:24. Itagna ni Propeta Daniel ang pagtukod sa simbahan. Panahon ini mga harian, ang Diyos magtukod o usa ng harian na dili kay malumpag kung ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawan. Mugmokon niya kining mga ginhariana o kini mao ilang katapusan. O kini mao ginharian mubarog hangtod sa kanturan. Mugmokon kini duha. O kini ikatulo mao ang mubarog hangtod sa katapusan sa kalibutan. Apan ang simbahan aduna na tao na tahasan ng mga lumal. Kani ato si Abraham o ay himong pamulo sa dagok ng nasod. Tulad yan ato ang masabog niya sa Isaias kapitulo 22, versikulo 21. Ngadto sa 22. Suluban ko siya sa imong gisti o baksan ko siya sa imong bakos. Kunya ito yan o ganiya ang imong gahom o mahimo siya kamahan sa mga lumulugyo sa Jerusalem o sa Juda. O sa ingon ko sa isamon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay gabi. Siya mo apli ni ini o walay makasira. O sira siya ni ini o walay makaapli. Ang mahimo ay pangulo paghatagan sa maumiyapin, which means authority. Kung pasabot ang pagkawat ay si Yahweh, mao'y mahimong pangulo sa simbahan ng tukuron na itukod ni Kristo o pagtukuron sa itong Ginoo. Pahatagan si Yahweh sa itong ba'y mahimo nga amahan o kung pangulo. Okay. Kaya sa mga Pilipisa, 18 si Kristo na mismo ipili o tao niya ang sagunan ng mga mahimong pangulo sa simbahan. Ingon si Kristo, busa sulihan ko ikaw si Pedro, ibabaw ni Mato, tukuron ko ang akong simbahan, kung isagdani ang kamatayon, hindi kayo makabuntog ni ini. Ihatag kanimo ang mayawi sa inahalian sa langit. Ang imong idili sa yuta, idili usap dito sa langit. Kung ang imong itugot dito sa yuta, itugot usap dito sa langit. Si San Pedro ay ang katumanan sa pagtutugod. Kaya di ay ang matagalan ni Yahweh matulad pa sa Isaias ng himong amahan. Amahan, sa English is Father. Sa Latin, Papa. Muna natay sa ito Papa. Dahil na sa support document na mga encyclopedia na ang unang pangulo sa Pedro. Okay. Sa Pedro, di ang nahimong pangulo. Di katatag ng Daniel, sangtod ni Isaias sa pagpili o pangulo o sa katapusan
diha sa batong tugod isang Pedro. Apan si Kristo ang mga apostoles, wala dawatan sa Jerusalem. Gidawat ba si Kristo sa Jerusalem? Wala yun, gipatay-patay. Kaya pagkakataon ni Kristo o yabi, isip authority, dito ni sa Jerusalem, dito ni sa Pilipinas, dito ni sa Amerika. Kaya ang Mormon sa Amerika magitugod, ang Seventh-day Adventist sa Amerika magitugod, gitukod. Ang tinuod na simbahan, ano ka sa Jerusalem? Unsang patunsaa na ang sentro sa atong simbahan na Roman Catholic, sa Roman, dili man sa Jerusalem. Diha sa Mateo 21, versikulo 43. Dito, gibalhin, ikan sa Jerusalem, ang simbahan, gipabalhin ni Kristo. At ikan sa Jerusalem, si San Pablo, isugo ni Kristo nga pawalindon dito sa Roma. Asa ni basa na sa Buhang 23:11. Niya ang pagkagabi ang imong gituha kepada Pablo ug giingon. Ayaw kahadlok ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi usab kanako dito sa Roma. Muna siya pagbalhin. Isugo ni San Pablo nga ang pagwali dinhi sa Jerusalem sa dawata. Muwali ang imong pagsaksi na ako dito sa Jerusalem, isaksi usab dito sa Roma. Muna sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 7 na sa 8, si San Pablo nagsugod na usa niya dito sa Roma. Nagsugod na dito sa Roma. O diya sa Mateo 28, versikulo 19-20, gikan sa Roma, diha ni kulanat ang Kristiyanismo, gumawa ang Katoliko. Iingon siya dito. Panglakaw ka mo si buong kalibutan kung isang yaw ang mayong balita o bunyagi sila sa ngalan sa Samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo o tulungi sila pagtuman o hinumdumi mag-akuban ang kalinyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna ang mga simbahan dili masayog tungkol kay inubanan kini. Natapos na ba ang pag-uban ni Kristo? Wala pa. Manatapos sa kalibutan. Huwag pasabot, Jesus Christ is still here in the church to protect us. Huwag pasabot ang desisyon simbahan, dili kita na makita po masayog tungkol kay kiniyahan ini. Bukod nga na, dili masayog ang desisyon simbahan tungkol kay ang authority. Kung sa ingon balita sa Mateo 18:19, ang imong idili din sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong ituod din sa yuta, ituod usab sa langit. Bukod sa na ang authority sa Pangulo. Na ang authority. Okay. Katoliko from the word kataholos. Ang word Katoliko, hindi ito mabasa sa Biblia. Muna ngayon na, ang simbahan Katoliko, hindi ito na mabasa. Biblia, buong pasabot, dili tinuod. At kung imanaan, dili makapatinuod ang pagkabasa. Dalaha, ang word Katoliko, from the word kataholos. Meaning, makailapon. Makailapon, this means, tibok kalibutan. Katolikos. Kataholos, this means, makailapon. Universal. Other terms, Katoliko. Ang usa ka obispo na ngalan sa terminong Katoliko, mao si San Ignacio. Nga diha, word na makilala diha sa Marcos 11:17. Ang akong balay, pagkanahanglan ko balay sa pag-ampo. Alam sa tanang mga naso. Buot pasabot, ang balay ay pagkanahanglan ko balay sa pag-ampo. Alam sa tanang naso. Katoliko. Kaya ang word na Katoliko, ikan sa Greek word nga kataholos, which means makailapon, paglanlan. Kaya si Kristo, wala mo ngalan sa simbahan wala mo ngalan sa simbahan, pinaagi sa ngalan, kinasayod na siya, na pagkatapos panahon, nagkakain mo dala sa ngalan. Diba? Pati na rin simbahan na dala sa ngalan ni Kristo. Pinagkanabiruan, ng Church of Christ.
Pero pinagdaan ng simbahan ng Church of Christ, na ay Church of Christ na tinungkol sa Manila, na ay Church of Christ na tinungkol sa Visayas, o kaya Iglesia ni Cristo. Kasi Iglesia na Church of Christ na siya. Kung wala na hindi ang simbahan, pinakain siya ngalan. Kaya nasayang siya, kapag sa panahon, pinakain talaga siya ngalan. May kalitan sa mga tao. Okay, di kan sa Roma, si San Pablo, niadto sa Espanya. Asa nabasa? Marcos 15, versikulo 24 sa 28. Di kan sa Roma, si San Pablo, niadto sa Espanya. So, biblical niya siya. Niya, di kan sa Espanya, dito na yun, kulangan na ang Kristiyanismo. Gikan sa Espanya, niari po ang taga-Portugal. Kapag mo sa ato ang historia sa Pilipinas, si Magellan, kung sa kinsa yung mga kauban, mga Espanya ba yung mga kauban, nagdala sa tumingin sa Cebu, asang tumikan ng mga missionary, gikan sa Espanya, agad ito mga missionary, kinsa mo tinuluan, biblical, gikan ito ni San Pablo. Kaya nga sa Marcos 15, versikulo 24-28, nagikan sa Roma, si San Pablo na ito sa Espanya. Kung saan yung simbahan na? Uy, ayaw ng simbahan na tuliko. Na, pag-atong din sa Pilipinas, paano na patuig? Kinintos kapilang natuig ang simbahan na din sa Pilipinas. Pero wala rin nagpasatog na ang ita sa simbahan, kinintos pa. Dili pa lang sa Pilipinas, kinintos pa. Pero daan dito sa ubang naso. Kaya, muna yung biblical kayo ang simbahan, nagikan din sa Jerusalem, gikan sa Jerusalem, niadto sa Roma, gikan sa Roma, niadto sa Espanya, Katsila, gikan sa Espanya, niadto sa Pilipinas. Muna ang tinuod na simbahan. Ang tinuod na simbahan, nanukad sa Jerusalem, ato na mabasa sa Lucas 24:37. Ang tinuod na simbahan, nanukad sa Jerusalem. Ang kaluwasan, nakabase tayo sa simbahan. At two types of salvation. Take note. Two types of salvation. One, instrumental cause of salvation. Ang simbahan. Kaluha, principal cause of salvation. Ang ako ang Ginoo. Siya ang principal. Siya ang sentro sa kaluwasan. Ang simbahan o ang instrumento. Dili man takuli mo ato sa sentro, kundi na moagi ang instrumento. Samang paagi, kung dili ka sa samang paagi ha, another nga nalorya. Kung dili ka sa barangay, sa Isidro, barangay din, no? Sa barangay sa Isidro, dili ka pwede nga ang imuhang pagka-Pilipinhon nga isip residential dire, residente dire, dili makapuli mo rin sa ato ang sentro ng mga munisipyo. Muagi mo kita diri sa atong barangay. Ingon ko na, dili ko tapos mo ato, rikta sa Ginoo, muagi kita og simbahan. Kaya ang simbahan niya sa unang Timoteo 3:15, kining sa unang Timoteo 3:15, kining simbahan o balay. Mao kini ang haligi o sumaranan sa kamatuoran. Muna yung walay sa Pablo sa sulat niya ngadto kang Timoteo. Giklaro din niya sa unang Timoteo 3:15. Ang sulti sa Pablo, apan kung malaman ako, inisulatan ko yung tulog na imo, kung unsaon nato sa pagkinabuhi, diha sa balay sa Diyos. Kanang balaya, mao ang simbahan sa puhi ng Diyos, ang haligi o ang sukaranan sa mga turan. Doon kay si Kristo, usaman kalawas. Diha sa Efeso 5:23, si Kristo, mao ang ulo sa simbahan, mao ang iyahang lawas o iyahang maluwason ang iyahang simbahan. So, di ay si Kristo o ang ulo simbahan na mao ang iyahang lawas o iyahang pagluwason ang iyahang lawas na mao ang simbahan. So, kung sa di ay kung wala sa simbahan, kung saan hindi mo pagluwas, kaya siya man ang ulo simbahan na mao ang iyahang lawas, Kristo mao usaran kalawas. Usapan muna na one bread, one body. One bread, one body. Ito ang nangata. Usapan ang bread. So, muna ito ang isa-isa ang bilog ng simbahan ito sa Tagahan. Almost 50,000 churches in the Philippines.
only one church ang instrumento sa kaluwasan.